Wala, may nakatudog lamas, uy. Nay, Luy Adam mo. Luy, Just ilis ba sa nina? Marag yapong nonga. Oh, shit! Magduha naman ka, Adlaw. Wala may balik-balik sa baby boy, Luy, uy. Magbilin lang kog isa ka Luy para sa pinakawalop na tindera. Inya, balik lang ko ha. Aron, may ila-ila na juta ka. Basig. Wala na to kabalik eh. Ulan-ulan, manggod. Basi na nga basa mga stock nga lamas nila ba? Lami, siya itong pribay. Pitrada na to ron. Murag, piti kayo ng tindahan diya ba, Agoy, tuara. O para bang isang diwata. Klaro kayo, kinutil pursel. Nga diya. Hanapin mga dayo, Sibuyas na jud niya akong dala. Bantay na ka sa kuwawalop nga tindera. Wala na, Jud. Nakalimutan siya sa iyang saad. Nga makatod og mga lamas diri, Ayo! Dam! O para bang isang diwata. Sa iyong ngiti ako'y nakuha. Gusto ko na. Zaman! Uy, grabe malita. Uy, sa'yo ka sa buntag ba? Sibuyas O para bang isang diwata. Sa mukha ni mga pandiri. Uy, sa gabal kay ba? Dita kita sa imong kagwapa ba? Sa iyong ngiti ako'y nakuha. Gusto ko. Pitiyan ni madam, uy. Crop top trada ba? Tanong-tanaw ka sa kung sanina. Lain na imong gitutuk-tutukan ba? Grabe sa gadam. Uy, dili man tatantong manyak. Gi-appreciate naman ako na imong sanina. Appreciate. Labi na ang sulod, ana. Bullshit. Bullshit. Bisag ikilig. Tabang na ibuang diri, Oh, shit! Tama rin, no? Buwang naman day ko. Buwang na ko sa imo, ha? Baliw na sa'yo. Oo, baliw na sa'yo. Tala-tala man siguro ka? Natala, dawatan na ako sibuyas, no? Mahal na ra ba kayo sibuyas ron? Pero, bisag unsa ni ka mahal, mo ni timailhan na, mas gimahal ti ka. Kaya wag sanang lalayo. Ibibigay lahat sa'yo. Ngayon ay aking aminin na Unyasa man to akong Luy, Uy, labot. Ako nang gilabay. Grabe, sag ka makakuan. Ay, importante ra ba kayo to sa kuha? Panginabuhian ba yung taon ako ng lamas? Balit na sa kagilim na nag-iwasin, no? Dili, oy! Ana, bita ko wa ko'y bisyo. Gisugo ra lagi ko ato. Sige na, wala kay laing tuyo. Hawa na diri, be. Grabe, sad ka, oy. Mura man kag wala mingawa. Duha ra biya ko kaadlaw, wala nagpakita sa imo, ha? Hawa ba, hawa? Oh, shit! Sige, duwato na ko ni masibuyas, ha? Lisdan ako duha ka, Luy, Sa pa man ka? Pasin na ko! Oh, shit! Grabe, sad ka, oy. Nagato na ganit taglamas. Igo rata sa muksamukon. Nga uway paliton. Ayo! Sa man, bibi Luy, balik-balik, uy! Hala! Walo, pas tindera, ay! Duda juga at mga tawhan na ba? Hala! Kawalok sa tindera! O para bang isang diwata. Sa iyong ngiti ako'y nakuha. Gusto ko na. O gusto ko na. Piti, oy, awas! Hoy, ang sa inyo! Atay, kakulgita mo din yung tinderaha di, ay! Ang sa inyo? Papalita may atong kinakusgan ninyong kinutil ya, Miss B? Kinutil? 500 ang pitsil. Ana, hurot ang halin sa tuang kwintas. Ya, Miss, dito rin may babod sa round table na kay timplahig taro nga, ang kinutil ba? Bisag hastang mahala. Palabid yun ang bisyo nila. Miss! Tugayas, kinutil, oy. Saan kabayad at ano ron nga? 500 mo itong pitsil. Heh, dali ra kay na yung samang ka. Babae ra man na. Bitaw ba no? Babae ra. Daw-daw ka na to. Salamat. Salamat na nagyod. Pagkalable.
Baso ni Dam. What? Ano ba to? Salamat. Ay, Dam. Kuang ba ka ng ganiri ba? Kay Burag. Oo, na Grabe ka pink kung kamot gwapo na igamit. Ito, pag gani. Tungkol mo? Oh, shit! Tanggal lagi pa naman mga. Sure. Dili biya to siya ning gunit ganihan no, suna atong tamis dire. Woo! Refill, dali ang refill. Daya, uy. Ay, tara tol, ibutan na. Na de. Hamisan yung skin, miss ay. Bitaw, miss. Single ba ka, miss? Sabaan ninyo, oy! Wala ko'y type sa inyo, ha? Naara ko dire maligyag kinutil. Miss. Tibol lang siguro ka na mo di miss, di ba? O, sabak tuts ba? Sabat tuts. Bitaw, miss. Pag human niya, dire na bugas ako, ah. Saba mo, oy! Mura mo gibog mga wayligo. Tik-atik ang gamis ay. Kabalo man ko nga. Type minimo ba? Sa kagwapo na ko ani. Saba, oy! Pakag naman ganyan mong agi. Oh, shit! Hala, nas bibiwiloy, ah. Magmaoy na pud ba? Tara, managan ta. Tara! Sarag ba eh? Ikaw ba? Tindira ka ba? Namaligyar ka kinutil ha? Nya bastuston minimong mga customer? Customers always right, Rabia. Kung sa among gusto buhaton sa imo ha, di na kang palag, ana. Guniti pre, guniti. Sige pre. Uy, dali. Kana. Ako sunod na. Pagunita ta si mga baga be. Ayo ba? Sa mukha, oy! Ako'y lagi nakatingin, nakamasin ka lagi saan ka man makarating. Di mo lang pansin, di na batay ang kita ng balihin. Para sa tuwing mapapahamak, kaya ka sa gilid. Akin na dito, para sa'yo lahat gagawin ko. Pipilit, binibigay ano mang hilingin mo. Di ako Suyop ka, atik-atik ang buhanga ka ha. akong maharang, huwag ka nang mahirapan. Ako ang sasalo na makabigay sa daan. Pagalaman, hindi masugatan, hindi kalapakan. Bibiloy, ah! Tama na! Kung kailangan, dahil para sa'kin ganyan. May respeto mga tawaan na mo ha. Bibiboy, luya sila pa sila. Sipo sila. Ako ra naghapak og luya. Handa akong ibigay lahat ng yaman sa mundo. Handa ako ang lalaki, paglalaban para lang sa'yo gusto. Handa ako. Pasi mo diri ah. Wa mo yayo mga tawaan na mo ba? Salamat sa pagluwas ako, ha. Siyempre, andam ko magpakahiro para sa imo ha. Pwede na ako manguyab? Kasi pwede na manguyab. Pwede na ko nimo maila-ila. Ay, Pero na kay free hug sa ko, ah. uyag? Yes! Kung kailangan, ako ang superhero mo, handa kami paglaban. Nya, pwede na ba na ako mabala ni mo pangalan? Ako si... Remsa B? Kabaho man yan ang ilok ni Moy. Hawa diri be. Oh shit! Okay naman tanan ba? Pero grabe kabahuan ang ilok ka. Di ba kaya to? Kaya. Bahoy gilok. Bahong lamas. Di naman na madala bisag pahiran ni Mugluya. Grabe, sad ka oy. Hawa diri be. Ikabuhion ko sa kabaho sa mong ilok. Hawa. Uy, Sayang. Naluwas lang to ako niya. Pero mamatay man ko sa kabaho sa iyang ilok. Uy.